Yo, welcome back mga bay sa atong YouTube channel. Karon kay nalingaw naman ta ning barter. Mo ni sunod na to sa Barter Serye. So natay barter gihapon karon. Natay ka meet up karon hapon. So mao ni na item ato barter guys. Mao ni na item. So kani siya gigamit ni ako before katong nag-hand feed pa ko og langgam. So karon dagko na akong langgam, dili na ko mag-need ani. So ato i-try og barter kung nabay mo barter. A few moments later. Then karon mga guys na makig-barter sa atong item. Kung gusto mo makibawon sa i-barter, tiwas sa ang video. So mga bay, like and subscribe to my channel para maka-follow mo sa akong mga vlogs na way klaro. Haha. Meanwhile, Yo mga bay, mulakaw na taron ato na atong ka-barter. So, see you. So I can learn how to love. So karon mga bay, padung na ta sa tong ka-meet up. Pero before ta nato i-meet up ang atong ka-barter, muhapit sa tag vape shop kay need na nako mag-ilis og coil. So mga bay, keep safe mo ha kay ang COVID ron naalang gyapon, dili pa ta totally free. Dili lang kita kumpiyansa mga bay kay ibaw na mo sa mga virus na aras dapin. So keep safe everyone, keep safe lang mo. So namoy mga lockdown importante, keep safe lang yun. Kung way lockdown na importante, stay home lang, stay home. Shout out dahil sa mga frontliners, amping mo tanan niya, salute mi ninyo. Kay kamo, prone ra ba kayo mo sa mga ingani na sakit, so mag-amping lang ta, doble, triple na amping. So, amping lang yun mga bay, sunod lang tas mga protocols sa mga hygiene, sunod tas mga unsay angay buhaton. So, mag-amping lang yun kay di lalim yun mataptan og virus, di lalim. Dako kay gasto na, di lalim, dako kay nagasto. So, nanatas cloudy. So, mapit sa ta sa vape shop kay mag-ilis ako og coil. So, hopefully, nakasulay coil, vape shop, Cloudify. Let's go! So, karon mga bay, padona ta dito sa atong ka-barter. So, muna niyang boundary sa lasyon. Okay, checkpoint siguro. Wala, lahos rata. So, mga bay, lingaw kaning barter. As usual, kung wala tayong mga lingaw, maugin na itong mga suod sa itong una-una. Ngita tag item na pwede na ito i-barter. So, mga niya ito na come up sa itong community na magbuhat sa group siguro yung ani para puslan ba. So, kamo na mo yung mga i-barter diya, try mo yung post mga bay. So ay lang sa ganahan niyo i-barter, pwede sa mo kuan, mo request kung unsay niyo ipa-barter, pwede ra kayo. Yung ani, yung ana, pwede ra jud kayo mo mag-request unsay niyo ipa-barter sa yung mga item. Yay traffic diri na pita da. Wa gyapon na usab ang lasyon. Traffic gyapon kayo bisag holiday or sa yung ani na pandemic na sitwasyon. Grabe lasyon way kusbanan. So dool na ta mga bay. Pupuli na mauna ta niya karon ug abot. May ta una tag-abot niya. So karon muliko ta diri. Kay na diri ang City Mall Lasyon. So dool na kayo ta. Hopefully na nanasad siya or mauna tag-abot niya. Mainta nanapod siya daan. Sa wala day kibaw day na day ang north bus na bag-o diri na diri sa luyo sa City Mall. Sa ganang mo sakay padung north, pwede mo moari sa City Mall na diri ang north bus bag-o for the meantime. So ari mo sakay na diri mga bus padung north. So na City Mall na ta. So
7-Eleven. 5 minutes later. More moments later. A little longer than a few minutes later. Twenty minutes later. Ma'am! Ma'am! Hi, ma'am. Ang tao ko sa... okay lang, may. Kasi hindi mo, ma'am, nag-vlog mo ko. So, mga bay, mga day na itong na barter, mangga o avocado. So, good na kayo sanan. So, hi, ma'am, sa itong camera. So, at tagasa rin ka, ma'am? Dugay na ka, ma'am, nag-barter. Mga pila na. Usually, unsan po di mo gi-barter, ma'am? Sa unsa gi-barter, man? Sige, ma'am, thank you. Bye-bye. So, okay na mga bay. Naabot na siya. So, let's go. So, ang gibarter sa itong vegetable chopper mga bay kay avocado ug mangga. So 1 kilo avocado ug mangga. So nana koy pang shake unya, pang dessert. So ayos na kayo, good na kayo mga bay. So ngani kalingaw ang mag-barter sa mga item. Lingaw kisanan kay sahay kay magpaabot. Kaya mag-meet up, usahay sila magpaabot. So, barter life. Barter pa more. So mga bay, mo ipag-abot na to karon mga bay. So, salamat kayo ni ma'am sa pag-barter sa akong item. So, nakalimot ko si mungan ma'am. So, shout out pala sa mga ludi, labi na si Lolo Winmar, Osting Power. So, ganahan magpa-shout out. Comment lang mo sa comment box. So, don't forget like and subscribe sa akong channel mga bay. Kita-kits soon.